today's pakalog mga good vibes kay magdagandagan na punta. Maapil ta sa Galaxy Earth Day Run 2025. Dagan kini nga halad sa atong kalibutan. Mausa din ni ang event na Run with Purpose. Ug ang kasagarong nanagan ang ilahadang purpose kay ang musuporta sa unsa ikaayo ug ikanindot ni Earth. Nya kita kay sula pa ning event always namin ganatong gisuportaan si Earth. Mao nga ang main purpose nato aning dagana kay ang makamove on sa past nga kagahapon ug sa wrong nasayop na relasyon. Ayaw mo kabalakan ni Earth kasabot talaga na siya. Nya diri kay nakaabot ni sa kumigo nga si Jadepin. Was may tension ako pagka-college. Usapon is ko pupun. Kaya kaduharan ni siya na ako. Anak da Jadepin na sun inom sa tatupi kay morputasan ay muklat ko ay anak din pa nga ukira na pin pas na. Wala na mas masakit pa sa kumpas na kagahapon. Anak din ako migo nga. Tara dagan na ta. Ay suportaan ti ka na imong purpose na makamove on. Kaya magseryoso ta mga ka-good vibes. Joke na tong move on na to. Ang pinaka-main purpose jud nato aning dagana. Kaya ang suportaan na to unsay makaayo ni Earth. Uksa na diha ang dili unda tapatak labay sa itong mga basura no. Labaw na ang mga plastic. Kaya ba mo ingon akong amigo nga si ChatGPT na ma-decompose ang plastic bag around 10 to 1,000 years. Ingon anak kadugay. Mao nga kung concern mo sa future sa inyong anak, sa inyong apo sa inyong anak, ug apo sa inyong apo. Ala pagbag-o na mo. Tag-isip na kita'y naguna aning kalibutan na kitawon ta ang role model o good influence sa mga kabataan. Tukon ta ang mga kabataan ang pingan kaniyo si Earth. Nya, dilandam ho na sa finish line na day ko. Ana day gusto komigo nga. Sama ko binhapit ko dagma madto. Pero okay ha, amid dahil sa manta. Nya, di asa mo. Ayos ako, kasi sulti pa. Basta di rin napita. Good vibes lang.